Ang imong kabuutan, kanunay nagpahinumdum ning panumduman. Nga bisan iluyong ako sa katapusang pahulayanan, dili kayod kalimtan ka na makabibihag mong larawan, kay ikaw man ang manulunda nga naghagwa sa handurawan. Usa ka labas nga bulak sa pagpangga kanimo maoy gasa, nga gihaguan pagkutlo ning kabus mong hinigugma. Dawata og singuha ang kahumot og gidaitol sa imong dughan, aron mabati mo ang hinagawhaw ning gugmang way katapusan. Nahumod ang akong kasing-kasing sa tinulo sa yamog sa imong pahiyom. Natandog kining balatian gihamok sa nagpangidlap mong katahom. Hinungdan nga walay adlaw o gabi nga dili ikaw mahandom, kaya ang imong panagway kanunay giduyan sa kilom-kilom.